Mga 74 BC sa Zarehemla ug si Al mga batan-on nagsubo tungod sa mga sala sa iyang katawhan. Siya mapinanggaong miawhag sa iyang mga anak nga lalaki sa pagpuyo nga matarong. Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Pa? Hilaman. Dali, sulod. Naambay mo ingsoon? Oo. Maayo. Una gusto ko makigsulti nga ikaw ra. Dali, lingkod. Nagsubo ko sa kadautan sa akong katawhan. Ang ilang kasing-kasing kagahi. Mihangyo ako nga magpundok mong tanan ara ako mahatag ninyo akong sugo sa tinagsatag sa bahin sa pagkamatarong. Akong anak, pamati ka nako. Ako manumpa kanimo nga kung ikaw mutuman sa mga sugo sa Dios, ikaw muuswag sa yuta. Ang iyang balaang anghel mi pahibalo niini ka nako. Alma, ngano nga ikaw nagbukod sa simbahan sa Dios? Lakaw sa imong dalan. Ug ayaw na pagtinguha sa paglaglag sa simbahan, bisan pag ikaw mismo isalikway. Sa tulo ka adlaw, ako gisakit. Gani ang mga kasakit sa usa ka gipanghimaraot nga kalag. Alma, Apan nakadungog ko sa akong amahan. Nga managna bahin sa pag-anhi sa usa ka Hesukristo, anak sa Dios. Gamotubos sa mga sala sa kalibutan. Samtang misantop sa akong hunahuna, ako nangamuyo sulod sa akong kasing-kasing. O Jesus, anak sa Dios, maluoy ka kanako. Dihang ako naghunahuna niini, ako wala na mahinumdum sa akong mga kasakit. Kada akong kalipay o kahibulungan, nga kahayag akong nakita. Akong kalag na puno sa kalipay sama sa akong kasakit. Sukad ni adto hangtod karon, naghago ko sa walay hunong aron makadala og mga kalag ngadto sa paghinulsol. Nga sila usab mataho sa Dios ug mapuno sa Espiritu Santo. Og ang Ginoo mihatag kanako og hilabihan kada akong kalipay sa bunga sa akong mga kahago. Tungod sa pulong nga iyang gihatag kanako. Daghan ang tao sa Dios, busa sila na sayo dining mga butang nga akong gisulti nga akong nahibaluan. Karon, ako magsugo kanimo, nga ikaw mo dala sa mga talaan nga gipiyal nga rikanako. Ako usab busugo nga ikaw mohimo og talaan bahin niini nga katawhan diha sa mga palid ni Fay. Kay alang kini sa maalamong katuyuan nga kini ampingan. Og kining mga palid nga tumbaga, adunay mga talaan sa balaang kasulatan. Nga naa ang kasaysayan sa kagikanan sa atong katigulangan. Gipanagna na sa atong mga amahan. Nga kini ampingan og ihatag gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa lain. Og tipigan pinaagi sa kamot sa Ginoo. Hangtod kini motungha ngadto sa matag nasod, kaliwatan, pinulungan ug katawhan aron sila masayod sa mga misteryo nga nalakip niini. Og karon, kon kini maampingan kinahanglang magpabilid ang kahayag niini. Nakasabot ko pinaagi sa gagmay og yan ang mga butang ang mga dagkong butang ipahinabo. Ang gagmay sa daghang higayon mo libog sa maalamon. Kining mga talaan og ilang pulong midala niini sa katawhan ngadto sa paghinulsol. May resulta kini sa ilang kahibalong ngadto sa Ginoo nga ilang Dios og sa pagmaya kang Hesukristo nga ilang manunubos. Og kinsay nasayod nga kini mahimo nga paagi sa pagdala og libuan ngadto sa kahibalo sa ilang manunubos.
Karon kini nga mga misteryo wala pa hingpit ipahibalo ka nako. Busa ako magpugong. Hinumdumi akong anak. Pagkat unog kaalam sa imong kabatanon sa paghupot sa mga sugo sa Dios. Pakigtambag sa Ginoo sa tanan nimo nga buhaton, og siya muaga kanimo sa kaayuhan. Og kung ikaw mubuhat niining mga butanga, ikaw bayawon sa katapusang adlaw. Og karon akong anak, ako musulti mahitungod sa mga butang nga gitawag sa ato mga amahan og lihawna o kompas. Kinigiandam aron makita sa ato mga amahan ang dalan asa sila mupanaw sa kamingawan. O kini milihok ala kanila sumala silang pagtuo sa Dios. Kung sila adunay pagtuo nga ang Dios makahimo nga ang mga buburan mo tudlo sa agianan nga ilang subayon, kini nahimo busa sila aduna ni ini nga milagro og sa daghan pang milagro nga mahimo sa gahom sa Dios matag adlaw. Hinuon tungod kay ang mga milagro gibuhat pinaagi sa gagmayng kahimuan. Nakalimot sila sa paggamit sa ilang pagtuo og kakaugi og kadto mga kahibulungan nga mga buhat na hunong, og sila wala mo uswag sa ilang panaw. Ingon ka tinuod nga kini nga tigtultol midala sa atong mga amahan ngadto sa yuta sa saad. Ang mga pulong ni Kristo kung kini mo subay sa ilang agianan mo dala ka nato lapas sa walog sa kasubo ngadto sa mas maayo nga yuta sa saad. Tanawa nga ikaw muamping ni ining sagrado nga mga butang. Tanawa nga ikaw muhangad sa Dios og magpakabuhi. Lakaw ngadto ni ining nga katawhan og ipadayag ang pulong og pagmaligdong. Buhaton ko na pa. Parean siya Sheblon. Pa? Sheblon. Anak. Ako misali nga makaangkon kog dakong kalipay diha kanimo. Tungod kay makanunayon og matinud-anon ka sa Dios. Kay sugod sa imong kabatanon ikaw naghangad sa Ginoo nga imong Dios. Bisan pa ako manghinaot nga ikaw padayong manghupot sa iyang mga sugo. Bulahan siya nga makalahutay ngadto sa katapusan. Oo pa, buhaton ko na. Lingkod. Nasayod kong gigapos ka. Nasayod ko nga ikaw gibato tungod sa pulong. O ikaw mianto sa tanan ni ini nga butang uban sa pailog kay ang Ginoo nag-uban kanimo. Hinumdumi nga kung ikaw mo butang sa imong pagsalig diha sa Dios, ikaw usab luoson gikan sa imong mga pagsulay og sa imong mga kasamok og sa imong kasakit og ikaw bayawon sa katapusang adlaw. Walay laing paagi o pamaagi nga ang tawo maluwas. Diha lamang og pinaagi ni Kristo. Og karon kay ikaw misugod sa pagtudlo sa pulong, gani ako manghinaot nga ikaw magpadayon sa pagtudlo og ako manghinaot nga ikaw magkugi og magmapungganon sa tanang butang. Gamita ang kaisog apan dili ang pagpalabi. Og pagmatngon nga makapugong ka sa tanan nimong mainit nga pagbati, nga ikaw mapuno sa gugma nga ikaw makapugong sa pagtinapulan. Buhaton ako ang tanan. Hinaot ang Ginoo mo panalangin sa imong kalag ug mudawat kanimo sa katapusang adlaw sa iyang gingharian nga magmalinawon. Karon lakaw akong anak, ug itudlo ang pulong niini nga katawhan. Palihog paari ang imong igsuon. Pa? Corianthon. Doon ako'y daghang isulti nimo kaysa akong gisulti sa imong igsuon. Kay ikaw wala mo hatag og igong pagtagad sa akong mga pulong sama sa gihimo sa imong igsuon ngadto sa mga Zoromite. Ikaw mipadayon sa pagpanghambog sa imong gahom og sa imong kaalam. Pa? Og dili lang kini ang tanan anak. Ikaw na kapasubo ka nako.
Kay ikaw mibiya sa pagpangalagad ug miadto sa si Ron sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog nga si Isabel. Og kita mitago sa atong mga nawong gikan kaniya. Siya mibihag sa kasing-kasing sa daghan. Apan dili nimo kini ikapangatarungan akong anak. Wala ba ikaw masayon nga kini sa lawayon sa pananaw sa Ginoo? Oo, labing sa lawayon sa tanang sala gawa sa pagpaaga sa dugo sa mga walay sala o sa paglimod sa Espiritu Santo? Ako manghinaot sa Dios nga ikaw wala untay hilabihan kadako nga sala. Ako dili unta maghisgot sa imong mga sala sa paghasol sa imong kalag kundi pa alang sa imong kaayuhan. Di nimo matago ang imong mga sala gikan sa Dios ug gawas kon ikaw maghinulsol. Kini mo barog nga pagpamatuod bato kanimo sa katapusang adlaw. Anak, pag hinulsol og biyaya ang imong mga sala, ayaw na tinguhaa ang dautan sa imong mga mata. Apan wad-a sa imong kaugalingon kining mga butanga. Kay gawas kung ikaw mohimo niini, ikaw dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Pagpakigtambag sa imong mga igsuon. Kay batanoon ka pa o kinahanglan maamumahan ka sa imong mga igsuon. Kay dihang nakita ka sa mga Zoromite ang imong mga lihok, dili sila motuo sa akong mga pulong. Balik sa Ginoo sa tibuok nimong hunahuna, gahom ug kusog. Nga dili na ka makadala og mga kasing-kasing sa pagbuhat og dautan apan balika sila. Og ang kuna ang imong kasaypanan og ang mga sayop sa imong nabuhat. Pasaylo ako. Ako musulti kanimo mahitungod sa pag-aanhin ni Kristo. Sa pagkatinuod muanhi siya sa pagkuha sa mga sala sa kalibutan. Oo, muanhi siya sa pagpahayag sa malipayong mga balita sa kaluwasan sa iyang katawhan. Ako nakasabot nga ang imong hunahuna na balaka bahin sa pagkabanhaw sa mga patay. Oo. Unsaon ka kini? Tanawa, walay pagkabanhaw hangtod human sa pag-aanhin ni Kristo. Adunay panahon nga gitakda nga ang tanan mo bangon gikan sa mga patay. Adunay gintang tali sa kamatayon og sa pagkabanhaw sa lawas. Og kahimtang sa kalag diha sa kalipay o kasakit hangtod sa panahon nga gitakda sa Dios nga ang mga patay mo bangon. Og hiosahon ang kalag og lawas. Og dadon atubangan sa Dios. Og hukman sumala sa ilang mga buhat. Ang kalag ipahiuli sa lawas ug ang lawas sa kalag. Og ang matagbahin sa lawas ug lutahan ipahiuli sa iyang lawas, bisan buhok sa ulo dili mawala. Og unya ang mga matarong mosidlak sa gingharian sa Dios. Apan ang makalilisan nga kamatayon mudangat sa mga dautan kay walay hugaw nga mga butang nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Gikinahanglan uban sa kaangayan sa Dios ang mga tawo hukman sumala sa ilang buhat. Kung ang ilang mga buhat matarong, kini ipahiuli ngadto ni ana nga matarong. Ug kung ang ilang mga buhat dautan, kini ipahiuli ngadto kanila nga dautan. Apan, kung sila naghinulsol sa ilang mga sala, o nagtinguha sa pagkamatarong hangtod sa katapusan nilang mga adlaw, sila gantihan ngadto sa pagkamatarong. Og sila mubarog umapukan kay tan-awa. Sila ang mga kaugalingon nilang mga tighukom mubuhat man umaayo o dautan. Koryanton ayaw pagdahom nga kay gikapamulong na ang mahitungod sa pagpahiuli. Nga ikaw ipahiuli gikan sa sala ngadto sa kalipay. Ako moingon kanimo, ang pagkadautan dili mahitabo nga kalipay. Busa akong anak, tanawa nga ikaw maluluyon sa imong kaigsuonan. Kung ikaw mubuhat sa tanan niining mga butang ikaw kaluy-an, ikaw makaangkon og matarong nga paghukom nga ipahiuli nga naa kanimo. Apan dili ba walay kaangayan nga ang makasasala magpabilin sa pagkauyamot? Ang talagsaong laraw sa kaluoy dili mapadangat gawas kun may himuon nga pag-ula. Busa ang Dios mismo muula sa iyang dugo alang sa mga sala sa kalibutan. Aron mudangat ang laraw sa kaluoy pagtagbaw sa gipangayo sa kaangayan. Nga ang Dios mamahimong usa ka hingpit, makiangayon nga Dios. Og maluluyon nga Dios usab. Og ang pag-ula magdala sa pagkabanhaw sa patay, og ang pagkabanhaw sa patay magdala pagbalik sa mga tawo ngadto sa atubangan sa Dios. Og sila ipahiuli sa iyang atubangan. Aron hukman sumala sa ilang mga buhat,
Sumala sa balaod ug kaangayan. Ang kaangayan mo patuman sa tanang iyang gipangayo, ug ang kaluoy mo angkon sa tanan nga iyang kaugalingon. Og ang tinuod nga mahinulsulon lamang ang maluwas. Ikaw nagtuo ba nga ang kaluoy mo hikaw sa kaangayan? Dili. Bisan usa ka tipik. Akong anak, ako nagtinguha nga ikaw dili mo tugot nga kini muhasol pa kanimo. Ug himuan lang nga ang imong mga sala muhasol kanimo ni ana nga paghasol nga modala kanimo sa paghinulsol. O akong anak, ako nagtinguha nga ikaw dili mo limod sa kaangayan sa Dios. Ayaw sulaye sa pagpanalipod sa imong mga sala, pinaagi sa paglimod sa kaangayan sa Dios. Apan tuguti nga ang kaangayan sa Dios ug ang iyang kaluoy. Ug ang iyang pagkamainantuson adunay hingpit nga lunas sa imong kasing-kasing. Nga modala kanimo sa pagpaubos. Karon anak, ikaw gitawag sa Dios sa pagsangyaw sa pulong ngadto niini nga katawhan. Og karon lakaw, ipadayag ang pulong, dala ang kamatuoran og kaligdong. Nga ikaw makadala og mga kalag ngadto sa paghinulsol. Nga ang mahinungdanong laraw sa kaluoy makaangkon kanila. Hinaot nga ang Dios, muhatag kanimo. Sumbala sa akong mga pulong.